Welcome to my vlog. Kay vlog. Ano namin ibuhat ka lang. Mama namin amon siyang maligigon. Dilain ang kuan. Ibukod ang maliit sa pamalalaki. Sa ingin. Saing namin to ang maliit. Tapos mo malaki isabot namin sa manok. Pakain sa manok. Resume. Sige na. Reko. Banod kaya ko tiil. Namanya nga mong kuan. Bukid is life. Diba? Ang sarap ng kanin. Utana na mo ni agbate. Yun niya. Agbate, kamunggay, kalabasa. Tapos ginamos. Nak. Sige. Abod na aburan punuin. Lami kaya mong kaanon karon. Lami kaya mo kanon karon. Kain ka nito dyan. Masarap yan. Sarap yan. Ayan. Dapat ikaw na po'y biranak. Pabiraha siya na kaya Try daw. No, marunong na magaling. Oh, di ba? Oh. Diba? Galing na. Oh, galing. Ako. Kasaban tayo sa tagiya. Wala, kadaghan ko dana. Dili. Nagmayon na sa head. Naya lang. Yung mukha mo. Mukha mo, matamaan. Ito, daguang ng gawas doon. Ay, dali ah. Oh, bitaw mong dali. Di ako na po ituyok, be.